Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkong pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Lalaki gipusil tungod lang kuno kay na masangil nga gipikturan sa suspect ang iyang motor. Anyang detalye. Dinhi na corner sa kapulisan sa barangay Subasta, Kalinan, Davao City. Ang suspect human misibat kini. Diyang giparakan ni og usi ang iyang silingan sa barangay Takunan, Tugbok District. Suspect gilang si Wyatt Abo ug ang iyang gipusil nga silingan mao si Lloyd Caspillo. Kinsa daling gidala sa ospital, human nakaangkon ug unong kasamad pinusilan. Apren ang ato ang suspect dito na sa barangay sa may Kalinan banda. So ato yun yung gigukod. So sa implementation nato sa kauban nato nga kapulisan ato na-arrest. Nadakpan. Ugat hinungdan sa away sa duha, mao ang pagpicture kuno sa suspect sa motor sa biktima. Apan sumala sa suspect, wala man kuno niya gipicturean ang motor sa biktima kay duna sab siya yung motor. Wala man ako sa picturean sir, kinagbayad ko sa panda food panda sir. Nahulong ko, kinag-scan ko, kinagbayad ko sa food panda. Tapos nangita na kita sa vehicle sir na iyagi kong kanang iyagi kong kanang ako nagpicturean yung motor. Wala ko nagkanang akong ipakita siya wala man. Tapos sagit-sagitan ako din. Dugang pa sa suspect, self-defense kuno ang nahitabo. Nasa kutsilyo sir, naglingkod siya, nagtindog siya dito sa kanang sa tindahan tapos sabay bunot sir. Ang ako lang sir, naunhan lang ako siya sir. Luwas na sa makuyang kahimtang ang biktima, samtang ipasaka na ang kasong frustrated murder patok sa suspect. Pahimangno sa otoridad. So atong pahimang sa kuan dito magpadala sa atong pandemic karon no nga gamay lang nga problema, labi na natay mga hinagiban di na to padala sa ulo na to no. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Duha ka man naglahing disgasyang nahitabo sa Zamboanga del Norte ug Maguindanao, usa ka senior citizen patay. Ano ang report ni Argil Relator? Patay ang usa ka 73 years old nga nailhang si Junicio Patihan Sr. Human nagbangga ang motorsiklo nagisakyan ni Init ug usa ka military jeep sa Purok 6 Barangay Dampalan sa Surigao, Zamboanga del Norte. Matud sa kapulisan, gipanag-iyahan sa Provincial Engineering Office ang military jeep nga gimaneho ni Joel Rendiza sakay ang 5 ka pasahero. Gikan kini sa Barangay San Antonio ug pag-abot sa pakurbadang bahin sa kalsada, nakabanggaan ini ang motorsiklo nga gimaneho ni Jesse Patihan sakay ang senior citizen ug usa ka laing pasahero. Paspas kuno ang dagan sa motor ug bi-overtake sa laing sakyanan. Hinungdan nga nabangga kini sa military jeep. Gilayong gidala sa ospital ang 8 ka mga pasahero ug driver.
apan dead on arrival na ang senior citizen. Voluntaryong misurrender sa kapulisan ang driver sa military jeep. Samtang samdan ang unong kasundalo ug duha ka sibilyan sa disgrasya sa Barangay Bugawas National Highway sa Dato Udinsin Suwat, Mindanao Province. Sa inisyal nga report, nawad-an kuno og kontrol ang dump truck nga dunay kargang limestone o mibangga sa pickup truck sa Ariscom nga kauban kuno sa convoy ni Sultan Kudarat Province Governor Suharto Mangudadato. Sakay ang unong ka mga sundalo kung asa ang duha kanila ana sa kritikal nga kahimtang. Samdan sab ang driver ug pahinante sa truck. Ako si RG Relator para sa One Mindanao. Kalansay ug patayng lawas sa duha ka individual ang napalgan sa Cagayan de Oro City ug managlaing lugar sa Misamis Oriental. Ani ang report. Kalabira sa usa ka tawo gikan hawak nga parte ngadto sa tuhod ang napalgan sa mga residente sa Zone 1 Barangay Tabok, Upol, Misamis Oriental Domingo sa buntag. Dali nga girespondihan sa kapulisan ang lugar. Wala madugay na kumpirma sa usa ka Vilma Damanon nga ang kalabira iya kini sa anak nga si James Damanon, 24 anyos, taga Zone 12 Landfill, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Nailan kini pinaagi sa short nga sulob niini. Sukad Enero 5 pa kuno missing ang biktima diyang naanod sa suba sa makasandig ug sukad ni adto gipangita na kini sa iyahang banay. I-turn over na sa kapulisan ang bukog sa biktima. And then we don't know kung asa na ang other nga part sa iyang body ang na asa nakapaingo na. No, maybe siguro sa kadugay na, no, pila ka simana siguro sa dagat kato na siparit na gito siya. Sa Taguluan, Misamis Oriental, napalga na ang patayng lawas ni Christian Bendita, 22 anyos, taga Valencia City, Bukidnon. Human kini nalumos sa suba sa Zone 5 Barangay Mohon adlong Sabado. Gisalom kuno sa biktima ang iyang tsinelas nga naanod, apan wala na kini nakatunga tungod na lumos na diay kini. Karon nakatakdang dalhon ang patayng lawas ni ini ngadto siyang kabanay sa Valencia City. Samtang sa Cagayan de Oro City, napalgang wala na kinabuhi gawas sa iyang ginabantayang tindahan si Johnny Abarquez, 38 anyos, tanod sa Barangay 33. Sa pagsuta sa kapulisan sa Kugon, patay na kuno ang biktima sa ilang pagresponde. Wala usab sila'y nakitang foul play. Matod sa inahan sa biktima nga si Lita Abarquez, nga gikan kuno nag-inom ang iyahang anak, una kini mi-duty sa pagbantay sa tindahan. Busa, padayon ang investigasyon kung ngano namatay ang biktima. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sa Butuan City, gisunog na lang sa usa ka amahan ang patayng lawas sa iyang anak tungod kuno sa kawadon. Gisunog na lang sa amahang si Rolando Canlum Kasipong, 63 anyos, ang namatay nga anak nga si Romy Pidor Kasipong, 24 anyos, sa may Puruksik Sitio, Sinaka, Barangay Antikala sa Butuan City, kay wala kuno kini kwarta ikapanglubong sa anak. Matod sa Butuan City Police, niadtong January 28 gisumbong kanila sa mga igsuon sa namatay ang gihimo sa amahan. Namatay kuno ilang igsuon tungod sa sakit niadtong January 16 sa kadlawon. Niadtong Adlawa sab, gisunog na sa amahan ang anak sa tabang sab sa inahan nga person with disability o gilubong sa likod sa ilang balay. Gisusi na ang nasunog nga lawas sa anak nga giputos og cellophane. Giangkon sa amahan ang gihimo apan nakadesisyon ang mga nabiling anak nga dili na lang siya kasuhan. Hugot nang ipatuman ang Republic Act 11229 kung Child Safety and Motor Vehicles Act kung asa kinahanglan ng paggamit og car seat alang sa mga bata. Atong sayron ang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real ginapagandaman na karon sa LTO 11 ang pagkahimuon nga information drive kalabot sa implementasyon sa RA 11229 kung Child Safety and Motor Vehicles Act. Ubos sa RA 11229 o ang Child Safety and Motor Vehicles Act, bawal mo lingkod sa front seat sa masakinan ang mga bata nga nag-edad og 12 pa ubos. Ang maong balaod sugda na sa pagpatuman sugod karong adlaw sa Land Transportation Office kun LTO. Apan sigon sa ehensya nga ang ilang mga personahe ug ang mga deputized law enforcement agencies dili pa ginayon mo isyog traffic citation tickets sa mga violator. Sanglit magpahigayon pa una sila og massive information drive sulod sa pipila ka semana. Tagaan na tog 3 to 5 months o di ba 2 to 3 months ang campaign to depend mag-agad mi sa central office. Ipahibalo sa mga enforcer ngadto sa mga ginikanan ang importansya sa maong balaod. Kini ilabi na sa kadaghang maangol nga mga bata sa mga vehicular accident.
Gikinahanglan nga siguraduhong secured ang bata pinaagi sa restraint system sama sa car seat. Gawas lamang kung ang gitas-on niini at least 4.92 feet nga mamahimo na nga matauran og regular seat belt. Ubos sa maong balaod, ang mamadakpang mulapas magmulta sugod 1,000 ka pesos. Second offense is 2,000. Ang third offense, medyo bugat-bugat siya kay 5,000 with 1 year suspension, DL suspension. Gidemo sa mga personahe sa LTO ang saktong pagbutang sa car seat. Ingon man sa klase nga mamahimong gamiton nga mao ang dunay ICC sticker ug dili expired. So ang impact manggod basta ning ani distributed siya whole body. Tapos mostly nasa hips ang impact kay mo man ang mga sturdy structure sa lawas. Sigon sa usa ka kumpanya nga gabaligya gamit sa bata, dagsa na karon ang mga nangutana bahin sa car seat. Mubalor sa 4,000 kutob sa 46,000 pesos ang car seat. Apan, dunay promo ang usa ka tindahan aron maka-afford ang uban. Example, ang 5,000 nga kuhaon ni customer nga car seat. Ang 5,000 mag down payment lang siya og 2,000, mag monthly lang gid siya og less than 500 sa up to 9 months. Real aduna gihapoy ginakalibugan sa implementasyon sa mong balaod no sanglit nga kikinahanglan resolbahon sanglit wala na lakip sa mong balaod ang mga pampublikong sakyanan asa pwede sab musakay ang mga bata nga nag-edad og 12 anyos paubos. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Kapinubenta na ka mga pulis sa Davao City Police Office ang nagpositibo sa COVID-19. Humandunay unom pa ka mga pulis nga bag-ong nagpositibo. Ano ay report ni Jandy Esteban. Nagpositibo sa COVID-19 ang unom ka pulis sa Davao City Police Office. Sagad kanila natakdan sa mga banay nga COVID-19 positive usab. Iba-ibang unit sila, kino-contact tracing naman natin sila, inaalam natin kung saan nila nakuha. Kasi yung iba nakuha nila sa pamilya nila eh. Ganun ba? Yun ang nangyayaring contact. Pero yung sa station, wala na. Sa karon may abot na sa 92 ka pulis ang confirmed cases sa DCPO. Karaghanan niini ang nakarecover na. Istrikto ang pagpatuman sa health protocol sa matag istasyon sa syudad. Diin tanan personahe gi-require mag-face shield, gawa sa face mask, sulod o gawa sa estasyon. Duna usab sila ginapatuman nga proseso sa mga madakpan. Una ibalhog sa prisuhan, aron malikayan ang pagtakod-takod. Sama din sa Butuan Police Station. Ito sa nandalahon dito sa tuwang isolation facility para undergo swab test. Kung ang ilang resulta negative, so that's the time na tuwang sulod na dyan sa itong custodial facility. If positive naman, so they will undergo isolation for 14 days. After 14 days, so that's the time na ito na ibalik na sa tuwang custodial facility para masituate na ito na tanang mga persons under custody diligid matakdan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Nagsugod na ang Zamboanga City LGU og tukod og cold storage facility alang sa COVID-19 vaccines. Ani ang COVID-19 updates sa Mindanao pinaagi ni ining report. Gisugda na sa Zamboanga City LGU ang pagtukod og cold storage facility alang sa COVID-19 vaccines. Matod sa City Health Office, nagpadayon sab ang orientation sa DOH para sa vaccination program sa LGU. Doon na say mga priority group nga target sa bakuna para madugangan og 70% herd immunity. Miabot na sa 3,953 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 102 ang active cases, human 3,668 ang nakarecover na ug 183 ang namatay. Sa Davao City, temporaryong gisiradaan ang DOH Center for Health Development sa Davao Region nga anaa sa bahada gikan karon hangtod ugma alang sa disinfection. Giawhag ang mga dunay transaksyon nga himuon kini online o pinaagi sa pagtawag sa telepono. Misa ka na sa 11,556 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,494 ang active cases, sumanatala ang 9,515 recoveries ug 547 ang namatay. Sa Tagum City, suspendido sab sa karon ang mga operasyon sa main office sa City Economic Enterprises Office, lakip na ang Terminal Division Office niini alang sa decontamination.
Dunay 791 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Tagum City. 181 ang active cases, kay 580 ang naayon na ug 30 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, magtiayon og duha nila ka anak nga taga Barangay Kugman ang nalakip sa mga nagpositibo sa COVID-19. Kinihuman natakdan sa amahan ug inahan sa asawa. Ang magtiayon mao ang 38 anyos nga babae ug 42 anyos nga lalaki. Ang mga anak 8 anyos nga lalaki ug 6 anyos nga babae. Anana sa 3,329 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Duna kini 296 active cases, suman 2,866 ang nakarecover na ug 167 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Nakasinati ang pipila ka lugar sa Mindanao ang pag-ulan sa tibok gabi hangtod kaganyang buntag. Hinuon, walay gika-report nga pagbaha. Usa ang General Santos City nga nakasinati og pag-ulan sukad pa kagabi. Dili man hinuon kusog busa bisa nagbuntag ang pag-ulan. Walay na monitor nga pagbaha sa palibot sa syudad. Hangtod sa buntag, wala gyud nagpakita si Haring Adlaw. Sumala sa pag-asa tungod sa hanging amihan o northeast monsoon ang hinungdan sa pag-ulan. Ingon man bugnaw nga panahon hilabi na sa kadlawon. Dugang sa pag-asa, walay nakitang weather disturbance sulod sa Philippine Area of Responsibility sa mosunod nga 3 ka adlaw. Ang atoa po dayong hangin kasarangan nga tuna sa kusog nga magahuyop gikan sa northeast nga direction ug atong kabaybayunan kasarangan nga tuna sa kusog ang mga pagbalod. Busa atong ginapahimangnuan atong mga kaigsuunan nga mananagat nga mag-alerto against sa mga pagbalod ug most especially gyud sa este nga bahin sa Mindanao nga dili sa usa gyud mulawig sa kadagatan. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Barangay Kapitan sa Buston ug Barangay Kagawad sa Governor Generoso, Davao Oriental, gipang pusil patay sulod lang sa usa ka semana. Unang biktima mo si Barangay Kapitan Yulito Badang sa Barangay Kawayanan sa lungsod sa Buston. 15 gipusil sa duha ka wala mailhing sospetsyado. Sunod nga biktima mo si Barangay Kagawad Andy J. Mingok sa Lavigan sa Governor Generoso. Parayon pa ang kapulisan sa pag-imbestiga sa moong krimen. Sa Arakan, Cotabato Province, samtang maningilang puno og utang ang 22 anyos nga kolektor nga si Jeric Ferolino sa sitio Kiatowa, Barangay Lanao, Curan. Apan gisunog hinuon kini sa wala mailhing mga sospek sa lugar. Lakip ang dalang motor ni ini, gisunog sab. Nanawagan og hustisya ang kabanay sa biktima, samtang parayon pa ang pagpanubay sa kapulisan sa mga sospek. Sa Tukuran, Zamboanga del Sur, patay ang biktima nga si Remigido Pugoy, 58 anyos nga taga Pagadian City, human malumos sa usa ka beach resort. Naglutaw kuno sa dagat ang biktima dihang gi-rescue o gihatagan og first aid. Apan pagdala sa ospital, gideklara na kini patay na. Gituhang pagkalumos ay hinungdan sa kamatayon sa biktima. Sa Zamboanga City, sikop ato sa bypass operation ang magtiayon nga nagpayuhot og illegal nga droga. Nailahan ang mga sospek nga sila si Haji Laila Lacaste Santos, 55 anyos, ug bana niini si Abdul Aziz Lacaste Santos, 56 anyos, taga Barangay Santa Catalina. Gikonsidera ang magtiayon nga new drug personalities sa Zamboanga City Police Station 11. Nakuha kanila ang sling bag nga dunay sulod nga nagkong sachet sa gituwang shabu nga nagkantidad og 1.8 million pesos. Tulo ka mga establishmento sa Cagayan de Oro City ang gipang sulod og kawatan. Mga sospek miagi sa kisame ug atop. Ani ang report. Nasudlan sa kawatan kining tulo ka establishmento sa Cruz Taal Street, corner Chano Brother Street, Cagayan de Oro City, Sabado sa kadlawon. Meat shop, bakery ug bangko ang nasudlan sa mong kawatan. Din mukabat ngadto sa kapin 150,000 pesos ang nakuha niini. Sigon ni Gerson Sanoria, usa sa trabahante sa meat shop, natingala na lamang kini pagsulod sa trabaho nga nabungkag ang mga gamit sa ilang tindahan. Sa iyang pagsusi, nawala na ang kita sa tindahan ug ang armas sa gwardya nga gikuha usab sa kawatan. Buslot na usab ang kisame nga mo'y gituhuang giagian sa sospek. Kuyaw lang jud ato pag open ako na pa sila ba. Eh basi kuruso naman to sila kay nakuha na pud ang pusil pud sa amo ang guard dere. Oh, nakuha man pusil.
motong pagabuntag ani na mga tag-iyag yapon. Migawas sa investigasyon sa kapulisan nga sa maong kisame sa maong building miagi ang mga sospek aron sudlo ng tulo ka establishmento. Padayon ang investigasyon nga ginahimo sa kapulisan aron mailhan ang mga nagpaluyo sa maong krimen. Ginasubay na nila ang CCTV nga anaa sa patigayon aron masuta ang identifikasyon sa mga suspitsado. Atong paymangno remind nato atong mga tag-iyag mga establishmento nga mamahimong ilang i-fortify ang ilang defense pinaagi sa paghatag seguridad o pagmount og security, human security di gani digital naman ta karon. Kinahanglan nga dunay mga alarm system nga connected to sa police station. Nanawagan sabang otoridad ngadto sa publiko nga adunay impormasyon sa mga sospek nga makipagkoordinar sa ilang buhatan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ginikanan sa giingong aktibong miyembro sa New People's Army, nagpatabang kang Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang aron na mabalik kini sa ilaha. Naghilak nga midangop ang magtiayong sila Elmer ug Luisa Espina aron magpatabang kang Governor Nelson Dayanghirang nga mauli na sa ilahang anak nga si Louvain Erica Espina kinsa misulod kuno sa rebelding New People's Army. Migamit kuno og duha ka alias ang anak nga si Kabeng ug Kapam ug ulahi kuno kini nakita sa usa ka lugar sa Davao Oriental nga naligo sa Busay. 16 anyos pa diyang girecruit kuno si Louvain sa anak bayan samtang nag-eskwela sa Polytechnic University of the Philippines ug misaka sa Kabukiran dihang nag-edad na kini og 18 anyos. Nakikiusap po kami sa inyo na tulungan niyo kami na hanapin po siya para maibalik po siya sa pamilya niya. Dahil sa totoo lang po, na-indoktrinahan siya, naridlang sila, at hindi ko siya pinalaki na maging bayolente. Pakihanap lang po at tulungan niyo kami pamilya. Dahil hindi lang po kami victim dito. Marami pa po kami. Sana naman sa grupo ng CPP-NPA, ibalik na ninyo ang nawawalang anak. Maawa na kayo sa mga magulang. Hindi na makatarungan ang inyong ginagawa sa mga ganito. Usa ka gubang dalan sa Barangay Catalunan Grande sa Davao City nga wala kuno na aksyonan ang dugay nang gireklamo sa mga residente. Ani ang atong balitang barangay. Kada adlaw, ubay-ubay ang mga residenteng moagi dinhi sa Baoy Road nga maoy nagakonekta sa Barangay Catalunan Grande ug Barangay Matina Pangi sa Davao City. Apan dakong problema kanila ang daot nga dalan dinhi nga maoy nakapalangan sa ilang biyahe. Gani kini mga driver sa tricycad mihangyo nga unta ayuhon na ang ilang agianan. Presyo kay katanan. Unya giaksyonan sa barangay sama. Ambot lang, wa reaction. Wala may action siguro kay wa man nila hati pa na. So nanawag mi nga kung mahimo lang tay ipaayod siya gabunuhan lang ta na para dili na kayo sakripisyo sa tanong driver nga nagaagi diri. Dugay na kay ni ma'am kay pila na ni kakuan. Daghan naman naglikramo ani. Nya wala man gi aksyonan gyapon. Sumala sa gipagulang statement sa Barangay Catalunan Grande Council. Duna na kuno sila gi-allocate nga 2 million pesos nga budget alang sa rehabilitasyon sa dalan unom ka tuig na ang milabay. Apan wala na dayon ang proyekto tungod kay wala mitugot ang tag-iya sa yuta. Busa gigamit na lang sa laing proyekto ang maong budget. Apan nangayo na sila og tabang karon gikan sa City Engineer's Office. Sa karon duna nay naka-line up nga proyekto ang Department of Public Works and Highways Region 11 sa nahisgutang dalan nga laumang makasulbad sa problema sa mga residente. This 261 million peso project involves the reconstruction and widening of the existing city road na dunay total length na 2.27 kilometers na magsugod sa Junction Catalunan Grande hantod sa Matina Pangi kung diin nagpadaya ng ato ang road improvement project na gisugdan nato atong 2019. Ang contractor sa maong proyekto gihatagan og notice to proceed niadto lamang December 29, 2020. Ang ginabuhat sa DPWH sa karon kay ang pag-negotiate sa road right of way given the number of properties and structures na maapektuhan sa maong proyekto. After na-settle na nato ang tanan ay hapagid nato masugdan ang pag-deploy og mga ekwipo aron masugdan na ang maong proyekto. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Halos 103 milyon ang kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, sobra 527,000 na ang nagkasakit ug sa Mindanao, 47,600 na ang nataptan. Lapas, 102,974,000 na ang naigo og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 57 milyon na ang nakarecover ug kapin 2,228,000 ang namatay. Sa Pilipinas, 1,658 ang nadugang sa kaso sa COVID-19 karong adlaw. Busa 527,272 na ang total COVID-19 cases. 28,891 ang active cases. Human 487,574 ang recoveries ug 10,807 ang namatay. Og 47,640 na ang nataptan og COVID-19 sa Mindanao. 6,272 ang active cases, human 39,495 ang naayo na, ug 1,873 ang namatay. Sa Kidapawan City, kulang na ang supply sa karning manok sa palengke sa syudad. Busa misakasab ang presyo niini. Sa unom kastol sa palengke sa Kidapawan City nga nagabaligya og dressed chicken, usa na lang kastol ang nagbaligya nini diyang gimonitor sa GMA Regional TV. Misakasab ang presyo nini gikan 180 pesos karon 200 pesos na ang matag kilo sa dressed chicken, bunga sab sa kakulangan sa supply. Misakasab daw ang kuha sa mga nagabaligya nini gikan silang supplier sa Davao City. Bisan ang supply sa native chicken kulang sab. Gilauman nga mas musaka pa kuno ang presyo niini kung magpadayon ang kakulangon sa supply sa manok sa mosunod nga mga adlaw. Taliwala sa pagkahilig sa mga Pinoy sa mga K-drama o K-pop, patok usab karon ang pag-enroll sa gitanyag nga Korean language class sa usa ka universidad sa Davao City. Ana airport ni Sheila Vergara Rubio. Annyeonghaseyo! Usa lamang kini sa Korean words nga sagad madungog o ginasundog na usab sa mga Pinoy kinsa mga Korean novela addict ingon man mga K-pop fans. Sa pagka-addict sa daghang Pinoy sa K-drama o K-pop, nahiling na usab kini sa pagpamalit og mga K-pop merch o Korean food ngadto sa mga daghang misupot nga Korean stores sa Davao City ingon man naghandom nga makaadtog Korea. Apan tungod kay aduna pay pandemic, gitanyag sa usa ka universidad ang online Korean language class kung asa dili lang matunan ang maong lengguwahe, kung dili hasta na ang ilang kultura. It's really a hit lalo na sa mga adult learners ngayong pandemic kasi everyone's into K-drama, K-pop, so they want to enroll para they will understand their idols, K-pop idols, and sa mga K-drama po para they could understand sa unsay ginaingon sa mga K-drama, dili na sila magtan-og subtitles. 2 hours per day ang klase ug ang kinatibuk-ang programa, mulungtad og 30 hours kung asa mahatagan og certificate ang makatapos niini. Kung wala lang untay pandemya, ilakip sa programa ang pag-adto mismo sa Korea susama sa ilang laing language class. Ang BTS Army nga si Hana Kang, hilabihang lipaya nga dunay sa mga klase nga gitanyag. Sumala niya nga mas masabtan na niya ang iyang ginakanta nga Korean song. Number one, they wanted to understand po the lyrics kay, diba, that most of the K-pop na mga fans or kuan kay kanang nagapaminaw lang sa song kay ganahan sila sa beat, pero it would be better if makasabtan po nila kung unsay pud pang minato na lyrics. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga kapuso, Rial, Cyril, una kita mahumani, congratulate sa natong ikaunom nga Unified Newscast sa GMA Regional TV. Nga mao ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia nga nagsugod og hatod og importanteng balita ug impormasyon karong adlaw alang sa atong mga kapusong Bicolano sa Bicol Region. Congratulations no Congrats. sa atong mga kapuso diha. So atangan nila ang mga barita diha sa Bicol Region. So sa mga taga-Naga, sa atong mga regional correspondent, nasla Charmaine diha, atong sila Rain Palino, si Jessie Cruzat ug si Catherine Henry nga mao na sila manghuna sa paghatod og mga balita. Anausab si Charmaine Ragiles ug halapad nga mga Stringers Network sa tibuok Bicol Region. Congratulations usa kini kalakang sa GMA Regional TV nga pamatud-an nga local news matters ug pagtuman sa atong saad nga serbisyong tinuod. Busa, congratulations! Balitang Bicolandia! Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita.
Bisitahe ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadto mo ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rian Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Cyril Chavez. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sara Hilomen Velasco, buong puso para sa Pilipino.